The International Training for Elders and Responsible Ones 2025, ang linangkob nga isgutanan, mahinungdanon kaayong mga aspeto sa Mateo 5 hangtod sa 7. Si Mana Uno nga naguluhan ang pagkabulahan sa pagkakabot sa espiritu o pagkaputli sa kasing-kasing aron manaata sa langitnong pagbuot ni Kristo nga bag-ong hari nato ug makakita ta sa Dios aron magpadayag niya diha sa iyang kinabuhi ug morepresentar niya gamit ang iyang pagbulutan. Mao kini ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals ug bahinon kini sa 3 ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1, Roman numeral 2 ug ang Roman numeral 3 mao ang pinadayag. Ug ang Roman numeral 4 mao ang aplikasyon ug ang Roman numeral 5 mao ang lugwa. Karon nadunta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag nga sa Roman numeral 1, bulahan ang mga kabos sa espiritu. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ila ang gingharian sa mga langit. Roman numeral 2, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Roman numeral 3, mangandoy nga makabaton o nidako nga kasing-kasing. Kini nga Roman numeral naghisgot, mangandoy gid ta nga makabaton og nidako nga kasing-kasing. Humanato makita ang pinadayag karon dadun ta sa aplikasyon nga sa Roman numeral 4 ang pagmintinar sa kabag-o sa kasing-kasing ug espiritu. Kini nga Roman numeral naghisgot aron mamintinar ang kabag-o sa atong kasing-kasing ug espiritu kinahanglang mabag-o ta adlaw-adlaw pinaagi sa lunawng sangkap sa kinabuhi sa pagkabanhaw aron masama sa kabag-o sa bag-ong Jerusalem. Karon dadun ta sa ikatulo nga pagkabahin nga mao ang lugwa nga sa Roman numeral 5 ang lugwa sa kabag-o sa kasing-kasing ug espiritu. Kini nga Roman numeral naghisgot nag-agad ang pahuli sa Ginoo sa nabag-o na putling kasing-kasing nato ug sa nabag-o na ligunang espiritu nato. Hingpit na ganing mga panag-iya ni Kristo ang atong kasing-kasing ug kanunay nga gigamit ang atong espiritu sa pagkontak nato sa Ginoo, maanaay paagi ang Dios ug magmakusganon ang pahiuli. Ug karon dadunta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Ang Roman numeral 1, bulahan ang mga kabos sa espiritu. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ila ang gingharian sa mga langit. Mateo 5:3. Bulahan ang mga kabos sa espiritu kay ilaha ang gingharian sa mga langit. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga sampoints ug bahinon kini sa 5 ka pagkabahin. Ang point A, point B, point C ug point D mao ang kahulugan sa kabos nga espiritu. Point A, ang pagkakabos sa espiritu dili pagpaubos ra kundili pagkabasiyusab sa atong espiritu sa kahiladman sa atong pagkatao. Inabuhaan ni noon aron makadawat sa bag-ong mga butang sa mga butang sa gingharian sa mga langit. Point B, kinahanglang makabos, mabasiyo, mabuhaan ta diha sa atong tawhanong espiritu aron makaamgo ug makabaton ta sa gingharian sa mga langit. Ang pagkakabos sa espiritu nagpasabot nga mapaubsanon ta nila nga wala tay atua, walay nahibaluan, walay mahimo ug walay pili. Point D, ang tanang espirituhanong pag-uswag nag-agad sa kagutom sa tao. Kaduha nga pagkabahin ang entrada sa gingharian sa Dios. Point E, sa pagkatinuod sultian mo nako bisan kining dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa gamayng bata dili gyud makasulod niini. Roman numeral 2, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing. Kini nga Roman numeral naghisgot, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Mateo 5:8. Bulahan, putli sa kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Roman numeral 3, mangandoy nga makabaton og lidako nga kasing-kasing. Kini nga Roman numeral naghisgot, mangandoy gyud nga makabaton og lidako nga kasing-kasing. Salmo 119:32. Midagan ko sa dalan sa imong mga sugo kay gipadako mo ang akong kasing-kasing. Kini nga Roman numeral dunay 2 ka mga subpoints nga naghisgot ang kamahinungdanon sa napadako nga kasing-kasing
Point A. Nakahimo si Salomon sa paglantaw sa katawan sa Dios kay doon naman siya kaalam og dakong kasing-kasing nga duha ka aspeto sa usa ka butang. Point B. Tinuod gyud unta ta nga mga ministro sa bag-ong pakigsaad nga dunay gipadakong kasing-kasing nga dunay suod nga pagtagad sa kinabuhing nangalagad nga mabungahong kinabuhi. Karon dadun ta sa ikaduha nga pagkabahin nga mao ang aplikasyon nga sa Roman numeral 4 ang pagmintinar sa kabag-o sa kasing-kasing ug espiritu. Ini nga Roman numeral nagisgot aron mamintinar ang kabag-o sa atong kasing-kasing ug espiritu. Kinahanglang mabag-o ta adlaw-adlaw pinaagi sa dunang sangkap sa kinabuhi sa pagkabanhaw aron masama ta sa kabag-o sa bag-ong Jerusalem. Kaduhang Korinto 4:16. Busa wala mi magkaluya kundi bisag nagkadunot ang among tao sa gawas gibag-o adlaw-adlaw ang among tao sa sulod. Kini nga Roman numeral dunay 8 ka mga subpoints ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang point A ug ang point B mao ang kahulugan sa pagbag-o. Point A, ang pagkabag-o mao ang Dios. Bag-ohon gyud ang mga magtotoo aron masama sila sa kapag-o sa bagong Jerusalem kay nagkahimo mang bagong Jerusalem silang tanan og sa pag-awi nila diha sa kabag-o sa kinabuhi ug pagtukod nila sa bagong Jerusalem sa pag-alagad nila diha sa kabag-o sa espiritu. Point B, samtang nag-antos ta mudawat gyud ta sa pagbag-o kay kun dili mawalay pulos alang nato ang pag-antos nga atong masinati. Dunay dangpanan sulod nato ang atong espiritu. Dadunta sa ikaduha nga pagkabahin ang paagi sa pagkabag-o sa kasing-kasing o espiritu. Point C, aron mabag-o ta adlaw-adlaw kinahanglang madasig ta pag-usab matag buntag. Point D, mutambong gyud ta sa talad sa Ginoo diha sa kabag-o, mabag-o ta sapagkat nato sa pag-ingon ikasubo ko pasaylo ako. Point E, mabag-o ta adlaw-adlaw pinagi sa upat ka butang, sa krus, sa Espiritu Santo nga nagpabalik sa atong maayong kahimtang. Nagbuhat nato pag-usab ug nagbag-o nato pag-usab. Pinaagi sa Dios ng kinabuhi sa nasagol nga espiritu nato ug sa balaang pulong sa Dios. Point F, kinahanglang mukaylap sa atong salabutan ang nasagol nga espiritu nato aron mubuntog, managbiya o pupupar sa atong salabutan ug sa ingon ni ana mahimong espiritu sa atong salabutan. Point G, ang kinabuhi kita sigon sa espiritu sa salabutan. Ang sikreto sa pagkanaay Kristiyanong kinabuhi nga napuno sa karakter sa Dios, sa kahumot ni Kristo o sa pagkausa sa espiritu. Point H, ang pagigugma nato sa Ginoo ug paggamit sa atong espiritu sa pag-ampog sa pagbasa sa pulong adlaw-adlaw mousab o mubag-o sa atong salabutan. Ug karon natunta sa ikatulo nga pagkabahin nga mao ang lugwa nga sa Roman numeral 5 ang lugwa sa kabag-o sa kasing-kasing ug espiritu. Kini nga Roman numeral lagisgot nag-agad ang payuli sa Ginoo sa nabag-o naputling kasing-kasing nato ug sa nabag-o naligunang espiritu nato. Impit na nganitang panag-iya ni Kristo nga atong kasing-kasing ug kanunay nga gigamit ang atong espiritu sa pagkontak nato sa Ginoo maanaay paagi ang Dios ug magmakusganon ang pahiuli. Kaduhang Korinto 5:17. Busa ko na may tao nga naa ni Kristo bag-o na siyang binuhat. Nangagi na ang daang mga butang ani karon nangabag-o na kini. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga nagisgot ang lugwa sa kabag-o sa kasing-kasing ug espiritu. Point A, mahingpit kini sa tuyo sa Dios nga himuong bagong tao ang mga magtotoo ingon nga bag-ong kabuhatan nga mohingpit sa bag-ong Jerusalem. Agi resulta sa pagtuo nato pahimutang bagong binuhat nga mao ang bagong tao diha ni Kristo. Point B, ang tumong sa Dios pagpakabaton man sa usang bagong tao nga sa kaulahian mahingpit sa bagong Jerusalem ang kinatapusang kahingpitan sa usang bagong tao. Simana 1 nga naguluhan ang pagkabulahan sa pagkakabo sa espiritu ug pagkaputi sa kasing-kasing aron maanaa ta sa langit ng pagbuot ni Kristo nga bagong hari nato ug makakita ta sa Dios aron magpadayag niya diha sa iyang kinabuhi ug morepresentar niya gamit ang iyang pagdulutan. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals ug bahinot kini sa tulo ka pagkabahin. Unang pagkabahin mao ang pinadayag,
nga sa Roman numeral 1, bulahan ang mga kabos sa espiritu. Roman numeral 2, bulahan ang mga putli sa kasing-kasing. Roman numeral 3, mangandoy nga makabaton o nidako nga kasing-kasing. Karon nadunta sa ikaduha nga pagkabahin nga mao ang aplikasyon nga sa Roman numeral 4 ang pagmintinar sa kabag-o sa kasing-kasing o sa espiritu. Ug ang ikatulo nga bahin mao ang lugwa nga sa Roman numeral 5 ang lugwa sa kabag-o sa kasing-kasing o espiritu. Daygo ng atong Ginoo.